Si San Pablo nalipay nga naghatag og sulat ngadto sa taga Colosas kay iya kunong nadunggan nga pagkadungog nila sa maayong balita, gipuy-an nila ang paghigugma sa tanang katawhan. Importante kayo ni nga aspeto sa atong pagtuong Katoliko, kining paghigugma sa tanang katawhan. Lingiyay mong tupad, ina nahigugma kas tanan, pangutan-awa, ina ang tanan yun. Kinaiya sa gid ni Kristo, kay siya may atong model. Kinaiya sa nis Ginoo, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Wa siya mingon kay gihigugma sa Dios ang Israelita, kay gihigugma sa Dios ang Katoliko, kay gihigugma sa Dios sa pamailan, ang Europa, ang Espanya, ang Italia, dili. Ang gihigugma sa Dios ang kalibutan. Pasabot ana ang tibuok katawhan. Mao na kung dili ganita mahigugma sa tanang katawhan, mayawaan gid ta. Mayawaan gyud. Nya mosugod na ta aning pagkaisipan. Isipan ba kanang ang imo murag lahi ra ba ning pagkaisipan kay ang imo ako, ang ako. Murag inana ba? Okay ra tanang ang imo, ang ako. Nay uban mangawat yun, mao tani karon ang kaning flood control, perti na nirong sikata kay ang para sa kaayuhan unta sa mga pobre o sa kaayuhan sa mga taong maapektuhan aning pagbaha, gikawat sa mga hakog nga mga leaders o mga contractors na manganiro yung bagong kanang pinakasikat ron sa mga contractors na ay pila to 28 man to giingon pero 40 man kuno to kapin unta ang kanang porting mahalag sakyanan giadto dayos Bureau of Customs, duha na lang kabuo ko nahibilin dito sa ilang parkingan, duha na lang kabuo ng lupad ng mga sakyanan. Ambot og naanod bakas baha. Basig na da sa flood kay wa makontrol nila ang flood. Naanod siguro to. Ingon anak kamaro ang mga taong way gugma. Ang pinaka-worst yun kadang ang atong higugmaon, ang atong kaugalingon. Muna si Jesus, nagsuroy-suroy ra gyud siya, wa siya maghimog balay, wa siya maghimo og iyag yung kaugalingong kingdom. Ana, kanisad si San Gregorio, dato man kay ni sila, gamhanan kay iyang papa, ang iyang mga kaliwat, Santo Papa, mga obispo dito sa Roma, pero siya sa iyang pagka-bright kaayo, dakog ranggo, nahimo pang prefect of Rome, nipili siya nga mopuyo sa gitawag og monastic life. Nagmunghi siya. Nibiya siya sa kalibutan. Nga, giordinahan siya pagkadikon, gisugo-sugo siya sa Santo Papa, alagad siya Santo Papa, paghusay ani mga conflicts, hangtod na himo gyud siyang Santo Papa. Murag wa ni siya moagi pagkapari, na ditso ni pagka Santo Papa. Nahiuban, nahimo ng kardinal, wa lang gyapon masanto Papa. Pero ambisyoso kay mahimong Santo Papa, makig-away pa sa mapili nga Santo Papa. Pero kani siya dikon, di ta gyud siya gusto, kay ganahan ra gyud siya sa monastic life. Pero gihimo man gyud siyang Santo Papa, iya sang gi-discharge ang iya gyung duties, mo nang nahimo siyang gitawag og the great doctor of the church. Aron paghusay sa tanang tao, ang iya gyung hunahuna, ang tanang katawhan magkahiusa. Although di gina siya mahitabo, hangtod na lang matapos ang kalibutan, dili na mahitabo nga magkausa gid ta kay naa man gyud mga buangon, hasta gani rong nanimba dinhi, nagsagol man gining buangon ug ang buutan ambot pila ka kabuk buutan aning naglingkod, apil na ning nagbarog.
naa magina mga buang ug kabuotan pero nindot lang unta nga bisag naa na bisag dili gyud ma-perfect 100% nga magkahiusa ta, at least kitang mga Katoliko ang atong gugma naas panaghiusa. Ug unsaon man aron magkahiusa, ang atong guiding principles mao gyud ang pulong sa Ginoo. Mao na gitawag og maayong balita. Ug unsa may pulong sa Ginoo, kanig yung gugma, pag-alagad ug pag-antos para sa usag-usa. Labi na gyud ang pagpuyo dihas kamatuoran. Kining kamatuoran usahay sakit biya sa dawaton, usahay sad masuppo sa ta usahay. Karon lang bag-o na ay ni comment nako, Padre, di ba imong gi-announce pag hatag nimo sa imong gitawag og comprehensive report nga kanang napalit sa San Vicente Ferrer Parish na apil ng imong inuba, nganong gasigi pa makagdada na dihas Compostela nga naapil man na sa napalit sa San Vicente Ferrer Parish. Kanabitan mentality nga ang San Vicente Ferrer Parish lahi kaysa sa Compostela Parish. Di gina Katoliko ng panghuna-hunaa nga ang simbahan sa Compostela dili angayan nga mag-raise og funds para itabang sa laing parokya. Sa diha pa ko sa San Vicente Ferrer Parish, nitabang ta sa more than 20 parishes throughout the Philippines. More than 20 parishes. Nitabang ta sa Kapilinya di Fatima nga di man to nato project. Nitabang ta sa kang Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving sa iyang pagka-venerable ni raise tag funds dito sa San Vicente. Nagpasalamat lang sad ko nga kining taga Compostela nitabang sad ni didto sa San Vicente sa panahon nga didto pa ko. Karon ni anak ko dinhi kamunay akong territorial parishioners, ang taga San Vicente na say akong online parishioners. Nya mo tong akong gitubag, akong giingnan kanang inuba, ako nang naapil sa report kay naapil man na og kapalit. Practically ang tanan akong gisulob o tanan akong gigamit samtang dito pa ko sa San Vicente, pwede na kong ingnong napalit tungod sa San Vicente Ferrer Parish. Kaya ang akong mga kwartang gigamit, stipend o uban pa, to mas tibuok parokya. Ana. Mo nang ningon ko ang kaning inuba naanis akungan kay ang desisyon ani gikan sa Pastoral Council o Finance Council, may desisyon sila nga pailisan tong akong multicab nga sakyanan kay basin ko nog mo-overheat, mo-tirik ko bisan asa, daghan ra ba kong appointment sa layo-layo. Gusto sila nga kanang arang-arang nga sakyanan. Nga to nga, gipugos ko nila adtog palit nga ningon ko, ako lang ni ipangan sa parokya, sa ayaw pader, dadana, gani, usa sa head sa Pastoral Council maoy nihatag og partial payment ngadto sa Toyota. Ako lay partial pa der sa down payment. Nya ikaw na lang sa monthly. 5 ka tuig jud kong ga monthly ana. Gikuha na ko gikan sa akong stipend nya tag 28, almost 28,000 kada buwan. Ana, amo nang gidaan ako dire. Nya niingon din siya nako pagbaos og text, ingon siya nga aw, klaruha ba? Nako, pila kay natampo niya sa slot, ani, no? Interesado, kaya siya nakapalit ba juga ni siyang slot? Nay mga taong ingon, anak, mga isipan kaistanan, may kaayong muduki-duki, basta kwarta na hisgutan, basta mga butang gani nga ma-acquire nila, kusog kay sila mo subay-subay, anak, pero padunita, patabanga, sa mutabang, agi-agi lang ug mutabang man apay pakapinstorya daghan kayo pero pabawiag mga butang pagka kugihanang mamawi og mga butang di na mo'y kinaiya ni Kristo. Si Kristo giaksyon bawi sa taga Kolosas, gipangita siya samtang naglakaw siya dito, niingon ni sila, nangita nimo ang tanang tao, dinhi na lang ka. Ingon si Jesus, dili na pwede. Moadto gyud ko sa tanan, kutob sa kong maabot kay maunay akong misyon.
sa pag-anhis kalibutan. Kita sa mga igsoon, ang atong misyon maong paghigugma gyud sa tanang tao, ang pag-alagad sa tanang tao dito sa ako lang hisgutan ang sa San Vicente o sa ang akong gibuhat kay momao sa nay buhaton nato dinhi. Dito pa mi manghatag mig bugas hapit 5 ka kilo nga packed rice, hapit ka 4 kada tuig. Nya mag-average og 2,000 to 3,000 ka pamilya among tagaan. Why pili bisag unsa pay imong relihiyon nga tuwa didto? Nangayo sa mig mga balay, wa say pili basta perting ngilaras imong balay, among himuag balay nakahimo ta dito balay mga 151 ka balay didto. Why pili na? Although di sad mi mamugos og laing kag tinuhuan nya moingon ka ay lang na katoliko man mo di lang ko magpaayo na akong balay, di lang ko mudawat anang bugas, di lang sad mi mo mamugos. Pero sus hastang laing tinuhuan kusog ay mo linya. Masoko pag dili taga ano wa man ko giapel sa lista. Ya kanisa usahay mga chapel leaders timan-an man sada nila ang kanang mga dili ba kayo active ba o dili gyud katoliko. Ay nagiapel kini na katoliko do ana mo. Nako ama la ayaw mo ana ha, ayaw gyud mo ana. Kun lisod gyud kaayo mo ni atong tagaan. Why pili? Kay ang gustos Ginoo higugmaon gyud ang tanan. Muna pasalamat pud ko na ay mamalit na tugslat na lain-lain sa tinuhuan. Mangabot pa ngadto sa parokya. Mangadto dito. Napay uban to mga pastors, magdapas ilang mga kauban, magpa-picture na ko, nya moingon na yon, padir namalit mig slat, nako asa man mong parokya ha? Ay padir dili bitaw mi katoliko. Nako unsa man ang sa malingaw lamin nimo mo nang nibisita mo diri nako lawi kauwaw nako ani di mo katoliko. Sa dili ana. Adto kog mga restaurants, mukalit lang na adito'y nangaon, mubarog lang kalit, magpa-picture. Nya inig-ingon ako asa di mong parokya ha? Sa di padir kuan mi ana no laig katoliko o laig tinuhuan ngano man di ta pwede maghigugmaay og lain mong tinuhuan, di ta pwede magtinabangay og mag-alagaray og lain mong tinuhuan. Samot na gitang mga katoliko mao na hilas kaayo, laway kaayo kung kitang mga katoliko mismo mag-away-away ta tungod anang mga kwarta, tungod anang butang mga isipan kay tas tanan. Gilingay mo tupad, inadi ka isipan. Ingna ba? Anong naingon ana mo na? Tungod na kay giyawaan ta. Mauna si Kristo iyang gipapahawa ang mga yawa. Wa ra niya ayuha ang mga masakiton. Ang yawa iyang gipapahawa. Ang yawa sa kahakog, yawa sa garbo, yawa niya ng pagpakaroon ingnon. Bright diya kay nang yawa mga igsoon, kay bao biya nas kamatuoran, mo bitan kabao silang mo twist sa kamatuoran, gitawag siya Prince of Lies, kay kamao siyang mamaka, kay kahibaw siya unsay tinuod. Mo nang pagsulti nila, unsay imong sa tilang gingon sa ilang gisulti dire limot na mahinom ko ato ento dapita niingon dire ang yawa, ikaw mao ang anak sa Dios. Singgit sila nga tong Hesus ba, ikaw mao ang anak sa Dios. Kita o matakhibaw kamo siguro mo nga si Hesus anak sa Dios. Way klaro pero ang yawa klaro kay nas yawa, pero unsa may giingon ni Hesus? Og gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Nganong di man sila papasugilon ni Hesus? Kay ang yawa iyang itwist ang kamatuoran. Muna ko nang atong gisulti, dili na gani mo'y atong gipuy-an, mura na tagyawa. Kanang atong gisulti ba, ang atong nakatunan, dili mo'y atong puy-an, mura na tagyawa. Nakatawanan kayo ang atong mga lawmakers kasagaran mga lawbreakers. Asa ka mangita na ay mga apply mahimong head sa atong ombudsman. Unya na ay daghang kaso or na ay kaso sa ombudsman.
Ang naay kaso sa ombudsman, mga-apply pagka-head sa ombudsman. Asa ka mangita ana, legislator og balaod, musupak sa Supreme Court nga desisyon nga ang Supreme Court mao'y tig-interpret sa balaod, siya tig-legislate, di ay tig-interpret. Ang interpretasyon sa tig-interpret, supakon sa legislator. Ang nanong ga-legislate mamog balaod, nga inyo raman dayong supakon, di man mo ganahan o i-apply ninyo. Nga naman, kay lagi ang nakatunan, dili mao'y gustong puy-an. Kamong mga asawa, ang inyong nakatunan, nga namana mo sa inyong bana tungod kay gihigugma. Nya ni saad mo sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas. Mausad ang bana, mausad na gisaad. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa bana, taas ka mo. Nato na, so good na. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud masuko o wa gyud kayaw-yaw sa asawa, ta sa kamot. Na utrosan. Ug wa na gani misa, magsige din mo yango-ngo sa obispo, bisyap, tagain taw migmisa, tagain migmisa, padre, tagain migmisa. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud ka panglibak og pari, ta sa kamot. Nang wa gyud mo kalibak og pari ba? So, hasta pare inyo pag yung iapil. Mao na ato untang puy-an ang atong nakatunan. Si Kristo nahibaw sa iyang misyon ang paghigugma sa tanan. Mao nang natawag gid siya og Mesiyas, manluluwas, ug mosalig ta diha, mosunod ta ana. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Ako, bisan tuod hinay kayong halin sa tong slat, nagsalig yun ko sa kaayos Ginoo hangtod sa kahangturan. Bahala naghangtod sa akong kamatayon, magsikog baligyag slat. Ako gining himuon. Mo na amang halin, no? Pero kamo nga, wa pa mo palit, og mo palit mo ani, nagsalig sad mo sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Muna, update lang ang atong God's reward and complete elation or grace na natayhalin nga 50,198 ka slots, na apay 649,802 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Anya, doon na ni 70 slot challenge, matag 7,165 na ang atong challenges nga nadawat. Anya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin niabot nag 13,086 ka slots, 86,914 pa ka slots ang available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,228 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ba adtong Domingo nagyaw-yaw ang pipilian nato ka mga kaigsuonan kay nilapok og maayo dinhing atong palibot tungod sa kaning lapok og sa uwan. Unang ako man tong gi-announce nga may untag na ay makadungog bisag mo abono lag anupog. So nanay ning text nako pader og maayo ang init karon, amo na nang abunuhag anupog diha ang atong parking areas. Itong pakpakan ako ra bang gilingi-lingi karon wa para bay ni abono. So basin pa kasi pag di ni mo uwan tibok semana makaabot gyud tong kuan nako palihog lang niya og kuan kana ganing ipison ana no nya og mabutang na ang mga abono nga anupog, di na kayo mulapok, di na kay tanto mulapok, basig ang sunod na sa nato anang ipadungog-dungog ang spalto na sad. Pero og naa gyud mga taong ingon ana bitaw kanindot ana
Nahigugma sa tanan. Ang atong LGU nagsuporta nato, kita sad nagsuporta sa LGU. Ang atong Philippine government nagsuporta sa simbahan, ang simbahan nagsuporta sad sa Philippine government. Mao nang nganong ato pa man ginang himuong isyu kanang separation of state and church, nga sa pagtabang sa katawhan kinahanglan magitang maghiusa. Separation of state and church in terms of doctrine and kaning gitawag na tog nature sa atong existence. Pero sa pagtabang, we are supposed to be collaborative or in collaboration. Mag-collaborate gyud ang church ug ang state. Muna dinis ato, pasalamat ko sa atong mayor, sa atong mga kapitan, sa atong kuan pagani, governor ug uban pa mga matinabangon kay sa simbahan. Maapil pud ta dinhi. Kita sad kutob sa mahimo umulo nato ang atong katawhan nga mahimong mga maayong lumulupyo aron munindot sa dangatong gobyerno. Sundo nato kita mga Katoliko ang patakaran sa Katolikong simbahan. Wa gid ta tudloi aron mamakak, aron mangawat, aron maghinakog, aron magdinao. Wa ta tudloi ana sa atong simbahan. Puy ana natong mga Katoliko munindot ning atong nasod. Kanang mga Katoliko nga mga leader sa atong gobyerno, gikan sa presidente hangtod sa barangay officials, pagpuyo mo sa inyong Katoliko nga kinabuhi, munindot ning atong nasod. Apan kung dili mo kapuyo sa Katolikong kinabuhi, malusno gining atong nasod. That is our mission. That is our duties and responsibilities. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon. Ing na ba? Magpuyo na gyud ko nga magsigig palit og slat. Dita. Ayala na magpuyo kong maalagaron. Ana ha?